karon nga kagabion ato sa mga kaigsunan kay galaan tun-an ang pinaka nindot kaayo nga suhito sa pagpadayon sa pagpangita sa nangawala. Adunay pangutana. Gabi ang atong suhito nagasulti, gigutom ba ikaw? Karon na ada po'y laing pangutana. Gusto ba kang mudayon? Daghang mga pangutana makaigsunan nga diin ikaw lang ang makatubag. O kamo mismo diha karon nga nagtanaw sa atong Facebook live, posible nga makapangutana ka karon o pwede po kang nga makatubag. Tubag ako no, gusto ka bang mudayon? O sa kahay inyong tubag? Karon mga kaigsunan kay galaan, ang unang teksto makita nato sa Mateo 28:19. Busa panglakaw kamo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Nagpasabot magkaigsunan, gisugo sa Dios nga himuan ninyong tinun-an ang tanan. Nganong ni ata karon, tungod kay gusto sa Dios, ikaw ako masayod og unsa ang kamatuoran. Nalipay ko diri sa barangay Maatas, kay ubay-ubay kaninyo karon mga kaigsunan nga nianhi diri, tungod kay gusto mo nga makapaminaw. Himuon mong tinun-an, apan naapay gipasantab ang tanang kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Nagpasabot nga usa ni ani kidahanglan na ang proseso sa pagbautismo. Karon higala, gusto nako nga atong tun-an nga nangatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. Busa gitudluan kitang tanan karon sa pagtuman sa tanan nga kasuguan. Ni atong niaging gabi nagisgot ta magkaigsunan bahin sa kasuguan. O karon kabahin ni ani kinahanglan atong makaplagan nga huban kamo matudluan ug sa insakto kinahanglan dawaton ninyo sa Ginoo Hesus nga inyong personal manlaluwas. Kaning bautismo makaigsunan, pastor, unsa man gyud ang bautismo? Nay uban bautismuhan bata pa. Nay uba bag-o pagpanganak. Nay uban bautismuhan nangamatay. Unsa man gyud tinuod? Karon atong tan-awon o atong gisgutan karon makaigsunan ang Biblia. Tanawaran ninyo, Juan 3:3. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, gawas kong ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingirian sa langit. Usa bay buot pasabot, nagpasabot mga ang tao makaigsunan, mubalik sa taguangkan sa inahan, aron ipanganak siya pagbalik. Higala mao kani siya. Tanawa, unsa gingon. Og sini kinubos ng utana, usaon man pagkahimo, nga igaanak ang tao sa tigulang naman siya. Nga anong ipanganak pa man siya, balik na tiguang naman siya. Makasulod pa ba siya sa pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan o mahimugso o usab? Dili na gina pwede makaigsunan. Pero o sa kasumbingay ni Ginoong Hesus o niingon siya, o si Hesus mitubag sa pagkatinuod, sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo, gawas kong ang tao igaanak sa tubig o sa Espiritu, dili siya makasulod sa gingarian sa langit. Igsuon, daghan nato karon nga dili mo tuog impierno. Pastor, wa pa may tao nga diadto sa impierno og nibalik. Wa pa may impierno nga nung patuon man nimo. Ang impierno magkaigsunan mao kanay katapusang silot sa mga dautan. O di ka butuog impierno, ayaw na lang putuuhin nga naay langit. O di po ka butuog nga naay langit, ayaw na lang putuuhin nga naay Ginoo. Pero ni ata, atong balansyon, kung dili ka kintahay lang ha? Walay, dili tinuod ning atong giwali, kintahay lang. Kintahay, wala gyud Ginoo. Kintahay, walay impierno. Kintahay walay langit. Unsa may nawala nato nga nagtuo? Naabay nawala? Pagtuo raman. Pero atong balihon, kintahay, tinuod ang akong gisulti.
nga naay Dios, naay langit o naay impierno. Kumusta man ka karon nga wala magtuo? Ang Biblia nagsulti, klaro gyud. Juan 3:5. Kung naamoy Biblia, pagbalik sa inyong panimalay, tanawa ninyo mga higala. Klaro gyud kaayo, nagaingon diri. Si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanyo, gawas kong ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Sa ato pa, kay di ka kasulod sa gingharian sa langit, dili ka maluwas. Okay, mauni. Gusto ba ikaw mudayon? Mauna ipangutana nato makaigsunan nga imong tubagon karon kagabion. Si Juan, iyang panahon pagbautismo sa suba sa Jordan. Si Juan makaigsunan naghulat kag Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus walay sala. Pero iya ra gyud kita sa katawhan nga kinahanglan gyud mo agig bautismo. Pagutana, pila na may edad ni Ginoong Hesus gibautismohan? Bata ba siya o tiguang na? Okay, mao na idakong pagutana. Dini sa Jordan. Mao ni ang suba sa Jordan nga gibautismohan ni Ginoong Hesus. Karon, Mateo 3:15 nagingon, si Jesus mitubag kaniya. Ingon dayon si Juan, ngano nga kuman? Ayaw, Ginoo dili ko, kaako nga ako'y magbautismo nimo. Apa di ingon si Ginoong Hesus, itugot lang kini. Kay angay kanako ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Nagpasabot mga kaigsunan, kung buotan na mo karon mga bata, kamo higala karon buotan na mo. Nagbuhat mo sa kabubuton sa Dios. Apan wala ka mabautismuhan, kawang rana. Ngano man? Tungod kay wala gyud nimo matuman ang pagkamatarong. Ingon si Ginoong Hesus, nganong magpabautismo ko aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong, aron mahingpit ko sa tinuray. Nga naman, sa diha nga gusto nimong usabon ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, dili lang kay mag-usab ka mga kaigsunan, apan ipakita nimo sa tibuok maatas nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Naay uban mga kaigsunan. Kani si Brother Erno, ako ning fans, mao nang mupakpak yun siya kanunay. Pero ang problema lang ni kay kadaan niya mahubog. Pero gingnan ako siya muanhi gani kag di ka mahubog. Kung ang Ginoo mag-usab sa imo, ilado bag yun ninyo ning palahubog? Pero tuganan ta mo magkaigsunan o kani siya usbon sa Dios. Way makapugong niya na mag-usab sa iyang kaugalingon. Wata kay balo mga kaigsunan, siguro magkatawa ta sa iyang kinabuhi karon. Pero tuganan ta mo, nay usa ka ninyo karon nga moingon mag-usab sa iyang kaugalingon. Ang langit magkaigsunan o ang balang espiritu mo'y mutabang sa iya. Igsoon, higala ko, dili tagyod mo kumpiyansa. Naiuban karon nga imong tan-aw matarong, pero daghang sekreto mga sala. Walang takabalo. Walang takabalo. But anyway, ato makita magkaigsunan Mateo 3:16, o sa nabautismuhan na si Jesus, siya mi hawas, kanang pulong hawas magkaigsunan. Usahay na bautismo nga bubuan ka. Na bautismo magkaigsunan nga pinisik. Pero sa Biblia, ang tinuod nga bautismo magkaigsunan, lalom. Ni hawas, nabay ni hawas nga naras baso ang tubig. Ni hawas ganing niubog ka. Di ba? Ang pulong hawas magkaigsunan niubog ka. So mao kani, ogon niya ani akaron ang usa ka tingog gikan sa langit ingon, kini mao nga akong anak. Nagpasabot, kay iyang giisip si Kristo nga anak, mautos siya ang amahan. Tingog sa amahan, akong anak kapinalangga, kaniya may kalipay ako. Mao na ingon sa amahan, nalipay ang Dios sa amahan, nga nagsudong sa iyang anak, nga gibautismuhan. Naabay siya sala, wala. Apan gibuhat ni Ginoong Hesus makaigsunan, aron ipakita sa mga katauhan, nga kinahanglan din ang usa ka tawo, gawas sa pag-usab sa iyang kaugalingon, ang katapusang buhaton niya makaigsunan, akseptaron si Ginoong Hesus sa iyang persona manuluwas o magpabautismo siya. Mao kani siya karon. Ani
ang sugilanon sa usa ka eunuko. Ang eunuko makagsunan sa diha nga nakakaplag sa mensahe. Human siya nakakaplag sa mensahe, nagsige siya basa-basa makaigsunan. Og si Filipe mingon, basa-basa magud siya. Ingon si Filipe, pasabton ta ka. Sa dihang gipasabot ni Filipe makaigsunan og unsa ang iyang gibasa, ingon dahil si Filipe. Og si Filipe mingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, igsuon, ayaw pagbabautismo kuwa ka butuo. Usa makaigsunan kinahanglan tuuhan nimo nga ang Dios siya ang gamhanan sa imong kinabuhi. Nga siya ay makausab sa imong kinabuhi. Unsay gingon? Kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag, ako nagatuo nga si Hesukristo mo'y anak sa Dios. Klaro, sa dihang ito siya makaigsunan og sa nagpadayon siya sa pagpanaw, nahayabot sila sa tubig og ang eunuko miingon, tanawa, ana ay tubig. Unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo? Buhat 8:37. Nakita nato makaigsunan og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha, si Filipe og eunuko, na naog natos tubig og iyang gibautismuhan siya. Nagpasabot ka ng pulong na naog sa tubig. Tuagoy dagang tubig. Okay? Og nihawas magkaigsunan, mao na atong pulong ganiya. So ang eunuko, wala na magpaabot og daghan magkaigsunan. Wala niya gikaulaw, wa ganing maulaw ng ubang nga walay pagtuo. Ikaw na hinuon nga naay pagtuo. Ang angayan maulaw igsoon higala katong mga tao walay Dios. Ayaw mo kaulaw nga inyong dawaton si Ginoong Hesus nga persona maluluwas nganuman. Usa na katibaan sa pagtawag diha ninyo. O gusto kang kausaban, walay laing makausab nimo, dili tao, kundi ang Dios lamang. Busaon sa may gihimo, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan na bautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Nagpasabot magkaigsunan sa diha nga ikaw mo dawat kang Ginoong Hesus og nagpabautismo ka pinaagi sa tubig og sa Espiritu? Mauni ang mahitabo mga higala. Busa pinagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya. Kanang maglubong, mangutana ko ninyo. Kung naay maglubong, patay magyuna. Kung maglubong mong minatay, unsaon man, wisik-wisikan ninyo gyuta? Unsaon man? Tubag po mo, eh. Ha? O, unsa may unahon, magkalot mo. Unsaon man pagkalot, taga dire? Taga dire? O saan man? Layom. Lalumon yun. Nagpasabot nga ang uban 6 feet, no? Sa ato pa, mas taas-taas pa sa ako. Kalalom. Nganong lalumon man? Aron, ano? Aron dili mo tungha ang uyod. Uno pa man? Unsa pa magyod? Ho? Aron dili manimaho. Sakto gyud mga bright gyud mo ba kisabay inyong mga ginikanan. Kay murag liwat mo sa inyong mga ginikanan. But anyway mga kaigsunan, ang rason nga ilubong aron dili manimaho, mao na ang simbolos bautismo. Ang bautismo kinahanglan makaigsunan ilubong. Nagpasabot nga dili ka nimo wisik-wisikan. Dili lang tabunan o gamay, apa daghan. Okay, usa ko no? Kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Sa diha nga mabautismuhan ka, Brother Erno, kay palahubog man, og mabautismuhan ka, biyaan na ni muskulapo. Okay. Kaning tawanan, nagsaan di sa ako niya itong niaging gabi, nga di siya maghubog-hubog. Karon niya, wala na siya mahubog, nakainomra. But anyway, magkaigsunan, wata kay balusay ang kinabuhi. Ang pinaka-importante magkaigsunan, nga naa kay kabaguhan sa ibong kaugalingon.
magbag-o ka sa imong kaugalingon. Okay. So, karon, mao ni magkaigsunan. Sa una, ang karaang iglesia magkaigsunan nakita dato, maupod ang pagbautismo. Na ay bautismuhanan nga makita ninyo. Mao ni magkaigsunan dito sa Pilipay Church. Makita ninyo nga naay bautismuhanan. Diha sila magbautismo. O nakita nato magkaigsunan bisan pa sa Roma, naay bautismuhan dinan dito. O nakita nato magkaigsunan dito sa Turkey, nakita usab nato nga dito sa Langob, naa dito po'y bautismuhanan. Karaan na, o dito ginabautismuhan, ginasimbuluhan nga imong ilubong ang imong sala, o magbag-o ka sa imong kinabuhi. Dili lang kay usana sa pagtugyan nimo, pagpaila magkaigsunan nga wala nimo gikaulaw si Ginoong Hesus. Kayo uban mingon nga maulaw man ko, makita ko silingan. Wa gani nga maulaw nang nagsigi og buhat og sala. Ikaw na hinuon nga magbag-o maoy maulaw. Ang angay maulaw kanang mga tao nga nagbuhat og pagpakasala. Apan ang taong magbag-o sa iyang kaugalingon magkaigsunan, wala bisan pa magkaigsunan. Si Vladimir, nakita na ito magkaigsunan, na ay bautismuhanan, gibautismuhan. No? Atong nakita. It was not until the Council of Ravenna in 1311 AD that the sprinkling and pouring were officially accepted as equal valid as immersion in the rite of baptism. Atong nakita magkaigsunan, kana di ay wisik-wisik, o kanang pagbubo, wala na nimo makita sa Biblia. 13:11 ra na gibuhat. Tuganan ta mo magkaigsunan, usa kailhanan nga ikaw bautismuhan, makasasala ka. Ang pagutana, ang bata ba gagamay, bautismuhan na? Naana ba siya sala? Matod sa uban, ang sala kunos ginikanan, maoy ilang naangkon. Musugot mo nga ang sala sa inyong ginikanan, kamoy magtubos. Ang kaluwasan, ihay. Ang sala sa amahan, dili pwedeng sala sa anak. Okay? Ang sala sa anak, dili pwedeng mahimong sala sa ginikanan. Apan tuganan ta mo, ang imong napununod, ang tendensiya nga makasala, kay kitang tanan, nahubsan man sa imaya sa Ginoo tungod sa pagpakasala. Okay, nagpasabot magkaigsunan, nga ang tao, ikaw ako, naagyo'y tendensiya sa pagpakasala. Ngunang kinahanglan ta o Ginoo. Matagtak na kinahanglan mag-ampo ka, nga malikay ka gikan sa mga pagsulay o tentasyon ni aning kalibutana. Kay bisa pagbuto ka o dili, ang yawa magkaigsunan, malipay na siya, kanunay, kung ang imong kinabuhi, nagsigi kag pabadlong sa barangay, nagsigi kag pabadlong sa katilingban, nagsigi kag pabadlong magkaigsunan sa imong silingan. Pero tug-anan ta mo, ang tao nga malipayon, ang taong nagsunod, na ay kahadlok sa Dios. Ganahan mong silingan, magkaigsunan nga kawatan, o, ganahan mo og silingan nga talimuno. Oh. Na kusog ra ba di ay mo, pero mangutan ako nimo brother no, ganahan kag silingan palahubog. Hallelujah, ina walay personalan pastor. Wow, pero okay ra na siya. But anyway, magkaigsunan, kanang makita nato nga mahimo ng sa lawayon sa katilingban, di kita ganahan mahimong silingan, di ba? So therefore, atong unaw-unaon makaigsunan, sa dihaga na kas Ginoo, kinahanglan yun nga ikaw mag-usab sa imong kaugalingon. Usa may buhaton nako, pastor. Mao ni siya, number 1, imong akseptaron si Ginoong Hesus nga imong personal nga manluluwas. Og dili nimo akseptaron si Ginoong Hesus, moabot ang panahon
nga ang imong padunglan padulong kas impierno. Duha ra man kabuok gahom diri ni ang kalibutan na. Ang gahom sa Dios o gahom sa yawa. Pagbuhat og matarong anak ka sa Dios o gusto kang mubuhat ka og pagkadautan ang imo adto ka sa yawa. Apan ingon ang Ginoo, katong nagbuhat og maayo, iyang mapanunod ang gingharian sa langit. Apan ang nagbuhat og dautan, padulong ngadto sa impierno. Mangutana ko ninyo, asa man mo? Sa langit o sa impierno? Grabe po. Kusga ninyo, asa mo gusto? Sa langit o sa impierno? Kusog kayo mumingon og langit man bulayagon pod. So kinahanglan mga kaigsunan nga atong osbon ang atong kinabuhi. Kay dili lang kay mo ingonta sa sinultian, maayo ta adto ta dito mga kaigsunan, grabe gyud nimong pangaji ngadto sa Ginoo. Pero pag humang pangaji 30 minutos, nagbuhat na pug kag dili maayo. Kay naghuna-una ka nga ang total pasayloon na magkog mangaji ko. Simba ko og naligsan ka. Wa na kakapangayog pasaylo. Asa man ka padulong? Sa langit, sa impierno? Kamoy na, tanawa, Brian, kayo ng hubog. Padulong sa impierno. So, nakita na ito, magkaigsunan, usa di ani, gawas nga imong akseptaron si Ginoong Hesus, nakasabot po ka sa mga pulong nga imong nadunggan. Nakasabot ka sa mensahe. Importante makaigsunan nga nahibalo ka sa mensahe ni Ginoong Hesus. Ang mensahe ra gyud ni Ginoong Hesus, mahimo tang matinumanon, magmaayo ta nga taon sa barangay, sa munisipyo, asa ka nga lumulupyo, o ginatanaw ka sa uban nga maayo imong binuhatan tungod kay ang ikaw usa ka taong Dios no. Okay? Apan ang taong wala kasabot permanente ra gyud naghatag og kadaot. Ikatulo, gawas nga imong giakseptar sa Ginoong Hesus. Gawas nga nakasabot ka sa pulong sa matag gabi nga imong gipaminawan. Imo po kinahanglan hinulsulan ang imong mga sala. Kinahanglan imong isugid ngadto kang Ginoong Hesus ang tanan imong kalapasan. Asa ka musugid? Dili sa tao, apan ngadto sa Dios. Ayaw mo sugid sa inyong sala nako, kay ako dili makapasaylo. Ang suginlan lang nato sa atong mga problema, labaw na sa atong mga sala. Ang Dios na gayod pinaagi ni Ginoong Hesus. Ginoo, stila no? Masalaypon gyud ko Ginoo. Karong bulana, sige na kong kawaton ang manok sa akong silingan. Human kay nahurot naman Ginoo ang manok sa akong silingan, mura og ang asawa sa akong silingan mamols mampod. Murag ako na pong, ganahan na po na kong kawaton. Mauna siya'y problema. Magsugod ganing kahigala og sayop, mutapos gikas sayop. So nagpasabot, nga kinahanglan gayon, imong limpyuhan ang imong kaugalingon sa diha pinaagi sa paghinulsol sa imong kaugalingon. Maghinulsol gyud ta. Dili ang tao, mga kaigsunan, mao tong hinulsulan, apan duol mo ngadtos Ginoo. Ang Ginoo anda maminaw sa inyo paghinulsol. So unsa may tabo? Ang Grigong pinulangang baptiso nagpasabot magkaigsunan nga itunlod. No? Nagpasabot magkaigsunan nga kinahanglan itunlod sa ilalom sa tubig. Mao na ibuot ipasabot sa bautismo. Kay kanang giingon na magkaigsunan nga bunyag, wisik-wisik ra na, wa kay makita sa Biblia. Kay si Kristo magkaigsunan, wala gibunyagan, gididikar lang siya, giampuan ra. Pero sa diha magkaigsunan nga gibautismuhan siya, dako na siya, o dito siya gibautismuhan ni Juan. Nagpasabot, igsoon, buhat 2:37. O sa ilang pagganungog ni ani, gisakitan sila sa kasing-kasing o kang Pedro o sa uban pang mga apostoles, sila nangutana nga nagaingon, mga igsoon, unsa may among pagkabauhaton?
og si Pedro bitubag kanila, paghinulsol kamo og pamautismo kamo ang matag usa kaninyo. Pastor, pwede ra nga ang akong anak ra na. Okay ra ko, pastor, ilang mga anak ra. Gusto ka nga imorang anak maluwas, ikaw maimpirno? Igsoon tuganan ta mo. Dili lalim ang moabot ang panahon. Sa akong gisulti sa inyo, moabot ang katapusan. Og ang tanang mga ilhanan nagsingabot na. Og mao kani siya makaigsunan ang ilhanan sa katapusan ng mga adlaw. Og kinahanglan ikaw karon maghimo ka sa imong kaugalingong desisyon. Ayaw pagtagad ngadto sa uban. Kaya ang uban makaigsunan parihas sa pud nato nga malapason. Kung naa kay gusto nga usabon sa imong kagalingon, sulti ang Dios. Walay bisan kinsa makaigsunan makagpugong sa usa ka tawo nga gustong magbag-o sa iyang kinabuhi. Ayaw ikahadlok si Ginoong Hesus. Kung nahadlok ka kag Ginoong Hesus, moabot ang panahon, mga higala, ang Dios pod ikalimod pug kaniya. Moabot ang panahon, ikalimod kaniya. Busa unsa may gihingon, nagpasabot ba nga sa diha nga ako magpabautismohan na, kabahin ako sa Iglesia ni Kristo? O sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang magagiluwas. Buhat 2:47. Ang iglesia nagpasabot makaigsunan pundok kag gibuhat sa Dios. Dili na ang iglesia ngayon yung nakita karon. Apan ang iglesia ni Kristo ang itinuod mga kaigsunan. Bisan kinsa kaninyo nga bautismuhan sa matag adlaw, ginadugang na dito, ginasulat mga kaigsunan nga ikaw mismo nag-usab sa imong kaugalingon. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan na bautismo ngadto sa usa ka lawas. Ang iglesia makigsunan nga tinuod ni agi sa bautismo. Kumusta kamo karon? Inyo ba kaha makigsunan na hunaunaan ang kausaban sa inyong kinabuhi? Karon, Hebrehanon 3:7-8, busa ingon nga gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kadungog ninyo sa inyong mga tingog. Ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. Ang Biblia nagsulti. Ingon ni atong pagsupil nila batok kanako. Naay mga taong masupilon mga kaigsunan. Naay mga taong nagpagahi sa ilang kaugalingon, nagpagahi sa ilang kasing-kasing tungod kay nakita nila mga kaigsunan nga ikaulaw nila sa Ginoong Hesus. Kumusta ka kung ikaulaw puta sa Dios? Apan tuganan ta mo makaigsunan karon nanuktok si Ginoong Hesus sa matag usa. Gusto niya nga kitang tanan mga usab. Kay gusto siya makaigsunan nga makaadtutan ni atong gingarian nga gitagana niya. Ingon siya moadto ako aron paghimo sa luna. Apan mobalik ako pag-usab kung asa ako tuapod ang taga-barangay maatas. Kita ninyo? Ikaw ako makaigsunan iyang gitawag. Daghan ang mga taong napasalaag. Busa kinahanglan makaigsunan nga atong ipasiguli ug ato silang pangitaon ug asa sila karon. Mao ni ang usa ka dako kayo nga panaw makaigsunan sa pagpangita sa nangawala. Ikaw ba kana higala? Og nagbuhat 22:16 nagaingon. Og karon unsa pa may inyong gipaabot? Tumindog ka og magpabautismo. Hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. So pa may gipaabot nimo? Ingon niya, kung nakasabot mo, dawato ninyo sa Ginoong Hesus nga persa maluluwas, usa ka paagi kinahanglan nga ikaw imong ikalipay nga ikaw mismo nagbag-o sa imong kinabuhi. Daghan karon ang mga tao makaigsunan nga nakaingon nagkakatawa-katawa lang, apan tug-anan ta mo luyo sa ilang kasing-kasing na ay mga pagpakasala. Apan ang giingon ng Ginoo, okay? Dawata ko ninyo, isip nga inyong persa maluluwas. Pag hinulsol mo sa inyong makalapasan o bag-uha ang inyong kinabuhi, pinagis pagsunod sa akong kabubuton, sa akong mga kasuguan. Ang muto, ready, go. Basahon na to. Ready, go.
Klaro, Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Wa na ko'y utang ninyo. Magpabautismo man mo o dili. Ang akong bahin, mga pinalaga magkaigsunan, pila na lang gagabi, muuli na ko. Muadto na po ko sila yung dapit pagsugilon sa kamatuoran. Pero tuganan ta mo, muabot ang panahon, moingon ang Ginoo, di ba, giwalihan mo ni Pastor Obos? Basig na ako'y mga parinti diri, bayang ang akong mama. Basig na ay mga parinti na ako'y mga parinti diri. Basig na ako'y mga parinti diri. Ayaw inyo intawag ko kuhiton unya, kay basig parinti ta. Taga Surigao, baya ko. No? Busa, ayaw yun mo gunahuna mga kaigsunan. Nga kaning muduol tangatos Ginoo, dili lang ni ikog-ikog. Kung dili, kinahanglan yun kay kanina gisgot og kaluwasan. Kadang mga tao nga nagsigig hungong-hungong ninyo, kinaamag yun, tuo ka na, tuo ka na. Wa po na'y maayong binuhatan. O kasagaran makaigsunan, katong mga taong mayubiton, mga taong makaigsunan, gagigamit po sa yawa. Di ba mo gusto sa yawa, gawa sa uban dito sa kalayo? Dili gusto sa yawa, makaigsunan nga kamo, makaibalos ka maturan. Dili niya gusto nga ikaw o ako, makabaton, makaigsunan sa kamautoran o mag-usab sa iyang kaugalingon. Mauna nga ang agda nako karon, bisan pa ka na karong naminaw sa atong Facebook. Sa atong programa makaigsunan, higala, kung ikaw magani nga karon, pagbag-o na o pagbautismo na karon dayon. Tuguti nga, tagaan ni mong panahon ang Diyos aron sa kausaban sa imong kaugalingon. Pinadayag 3:20. Tanawa, nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok. Kung naay magapatalingog sa akong tingog o muabli sa pultahan kaniya, musulod ako. O makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya o siya uban kanako. Magampo ta, mga kaigsunan. Iduko na ito mga ulo. Dalaygon silimbahon nga Dios. Ania karon ang among mapinalangga nga makigsunan o kahigalaan. Itindog sila kay gusto nila Ginoo nga akseptaron ka nga personal nga manluluwas. Salamat sa barangay Maatas. Sa ila karon o Dios nga desisyon. Adunay pipila nga nagduha-duha pa. Apan hinaot ako Dios nga imong usbo ng ilang kinabuhi. Hinaot Ginoo nga ang pulong nga ilang nadunggan sa matag gabi mahimo kaning binhi sa kaluwasan sa ilang panimalay. Ayaw tuguti o Dios nga ang yawa maoy matugbabaw ni aning taknaa. Himua nga ang ila karon nga kinabuhi mahimong usa ka dakong kausaban og makita ngadtos katilingban. Niya karon ang usa nako kay suod nga higala. Nakita namo Ginoo sa matagabi nagsigi siya gubog-gubog. Apan karon gusto niya nga mag-usab siyang kaugalingon uban siyang pinalagang asawa. Ako nagaampo o Dios nga imo siyang usbon nga ang iyang kinabuhi mahimong saksi nga buhi ngadto sa uban nga makakita o Dios nga mag-usab siya sa iyang kaugalingon. Aduna pay daghan karon nga nagtindog. Nahibalo ko o Dios nga aduna sila'y mga kipangbati. Apan salamat sa kinasingkasing nila karon nga pagduol diha kanimo. Hinaot, nagikan karon, ang imong kagahom ngo'y magahari sa ilang kasingkasing. Akong kamot sa pagpangayog dukang kagahom, liguno nimo sila o Dios samtang adunay uban nga magpaluya sa ilang mga desisyon. Salamat sa pakiguban kaniya mong pangayo sa ngalan ng Ginoong Hesus maluluwas. Amen.